We don't know, madam. I found the bulkit. I will tell you to tigway the baka. Bulkit. Where is the baka? Ma. Uy. Ma. Yo, nandito kami. Andili lang. Nagtatanom kami. Anong tinanim mo? Sabi ko sa'yo, magtatanim kami ng pera para marami. Dos yan, dos. Bakit sinsilyo? Oh, para pag nagtubo, marami. Ang gagawin mo na! Bugok! Bakit? Bugok! Katong papel! Anong dali magdagan? Mga bugok! Katong papel! Wala ka may papel, para maraming sinsin niya, para malagyan. Ano sa? Kumadagan eh, bayluan papel. Mga bugok! Tanong mo turo papel, si nanay sudaot. Ano yung mga bangag dito? Anong gagawin niyo ning mga bangag? Ha? Bakit ang mga lalim? Ha? Bakit ang mga lalim? Inalot namin yan, dahil magtatanim kami. Tananim ng ano? Mais. Mais? Oo, magtatanim kami ng mais. Bakit mais ang lalim ng bangag? Pwede naman Tanda ko dyan, dito. pwede naman dyan ilagay yung mais, so pwede naman magtanim dyan sa mais. Gamitin ang utak nyo. Tanda ko ito, ay ako nakikita ng kalalim, ana. Tami ng mais. Sa mga bugok. Gamitin ninyong utak ninyo. O ginamit namin yung utak namin yun, nilagyan nga namin ng maraming bangag-bangag dyan para sa maraming mais. Para Lalim pa nga. bangag, gadag ko, ukoy. Tama naman dyan ilagay yung mais, parang hindi kainin ng manok, hindi tuka-tukaon. Tigulang na ko sa kalibutan, wala ko makita na nakadagpo ang tanong mais. Sus, bugok, bakainin nyo, bugok. Usa ba niya itanong na mga na di IB? Dapat munggos. Ha? Munggos. Dapat munggos. Dili manggod, dapat manggod na kay mais. Mais. Munggos, puno sa munggos. Dili lagi punon lagi na sa mais para isa ray harvest. Go! Hi, we are sab. 1, 2, 3, 1, 2, 3, go. Hi, we are Artist Tamilaw. Yan guys, thank you so much sa pagpatanaaw. Sa Tagalogas na live. Hello vlog, welcome to my guys. Tagaloga. Ina mga Tagaloga. Hoy mga higala, unsa man? Tagalog ba? Hoy, pag-subscribe sad mo oy. Tagalog. Unsa may Tagalog? Mag-subscribe naman kayo. Mag-subscribe naman kayo, looy na kaimi. Yan. Pagigkayo. Paki-subscribe naman po sa YouTube channel namin na Daddy Chumi Comedy, and of course don't forget to follow among Facebook fan page Saksak Sinagol Katawa Bisakol. Ayan. Bakit kailangan na mag-follow at mag-subscribe sa YouTube channel? Mag-subscribe kay aron sad mawala among kakapoy. Tagalog, Unsa may Tagalog? English. Maalis ang among kakapoy. Oh, sa English, ma-far away. Mapar away. Uy, marang tabano. Ay, tabang. Lord, tabang itaon. Okay. Hello guys. Pasalamat sa inyong mga supporters. English. Oh. Thank you. Thank you to Thank you. Thank you. Oh, thank you to my welcome to my guys. Uy, naman to, uy. Mura may kung naibawan guys, looy man kayo. Thank you to my supporters. Thank you. Ay. Thank you to my Thank you to my supporters.
and to all followers. Oh. Ayun. Thank you. Ayun. Wah, kelaban. Ikaw radio. Imo. Opa. Unsa man na? Opa. Opa. Ikaw be, opa. Unsa man na? Opa. I love you. Opa. I love Opa. you. I love you man daw. O na. Ha? Ihi daw ka. Nakaiin taon ka lo. Opa. Unsa man to? Na. Ah, bastos! Opa man na! Lain man ang opa! Ah, napasakay ko likunanan, luya! Hala, nag-ihi siya. Masakay likunanan! Mas ang sabay ang giingi sa sa baka. Ako'y dili lalim in town, guys! Silpi. Nakaihi Silpi, mga taon silpi, sa bulan. Silpi. Paano? Ikaw dia. Silpi. Silpi, unsa man eh! Ano? Ay, buot. Wala ko minagdala! Silpi na eh. Amin man eh! Dili, makita! Ana. Tingnan kita minay. 1, 2, 3. Smile. Dili mo makita! Kala, silbi. Silpi na eh. Kala. Tuplok na kadong tuplok. Gay. Isa pa. Kala. Ini lagi sayang, mahal ra bana. Nata. Ha, agoy! Agoy! Ang ganit na makaya ko doon. Ha? Sige ba? Ulo! Ano di ba karon? Grunga na yun. Buanga ka. 1, 2, 3, go. Binisayang komedya, si Bulkit ang direktor. Siya ang way buot nga bana, naapod si Kodapya ang maldita nga asawa. Si Tiryo ang labaw pa, ang way buot niyang barkada. Tudo acting put si nanay, guyang kang Bulkit nga mama. Ilang mga komedya makapawala sa kalaay, artistang hilaw ang naghatag na tong kalipay. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti, kay dabis man ang mga pasiaw ni Boy Bulkit. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko atong ngisi tungod sa artistang hilaw. Makalingaw sa lida ang ilang gitagana, sila ang magpalimot sa atong mga problema. Ingan lagsaksak sinagol, katawa bisakol, kay binisayang salida pampawalas kagool. Visayas ug Mindanao gihatag kalingawan, sa YouTube ug sa Facebook kanunay nga giatangan. Gawa sa pagpakatawa sila pod matinabangon, kay sa krisis daghan sila gitabangang makabangon. Maong sa ilang gibuhat padayon nga suportahan aron mapadayon ang paghatag nila kalingawan. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti, kay dabis man ang mga pasiaw ni Boy Bulkit. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko atong ngisi tungod sa artistang hilaw. Makalingaw sa lida ang ilang gitagana, sila ang magpalimot sa atong mga problema. Ibirasa na siya ang lingbig eh. Sakit kayo na! Kapag kasi tindog sakit ka kung try Ha? ka. Ang sa'yo wala pa! Hangad sa ba? Boss, ano? Magsalida pa man daw muna eh. Napamanggoy kaduwa nga kwan. Asang mga PA? Hagad din ako muna. Okay. Asang mga tao? May water. Ah. Saan mga PA? Amo sina! Oy, change costume! Agpas na mo dira, unsa man dugaya gani malipot ang kay oras. Ako sama ang mga barangguan. Ang mga tao, ang mga lightman asa naman? Pagdalay mo ba?
Kamora mo kayo mag-makeup sa inyo.